Gipadayag ni Mayor Mm. Clarence Oy no ang iyang pasubo sa pamilya ni Oh. Kyle Atatiko no nga nahimong biktima no sa pagpamusil patay no unya gikondena pagayo sa atong mayor no ang mao nga pagpamusil kay kini usa ka nakapatay og yun no Mm. sa peace and order sa Dakbayan. Naningkamot sab no si Mayor Clarence Oy uban sa hiniusa nga pagpanikamot sa tungkok nga masulbad ug matutukan ang maong krimen no uban sa pag-agat sa publiko labi na kato bitaw na mga lead nga makahatag sa lead kauban sa trabaho niya Kana. katong mga establishments nga duol sa mga CCTV Mm. cameras o naaba kaha no nga makadugang og information og lead sa atong kapulisan kay kaning mayunani nga krimen nahanglan gyapon ni og kooperasyon sa katawhan labi na tong makahatag sa mga information kay diha man gihapon gikan no ang mga lead no sa mga anggulo ug unsa man gani ang motibo sa mao nga krimen kunya uban niya na nakabisita man si Mm. bag-o na tong regional director sa PNP si General Abraham. Brahano no Mm. apil na sa naisgutan kay sa maong panagtagbo Oh. na usab si Colonel Gerardo Olanday no Mhm. sa tubangan gid ni Mayor Clarence no nagpasalig no ang maong mga opisyal sa kapulisan nga uban si Mayor Clarence no sa hiniusang Mm. pagpatuman no og pangitag pamaagi pangita og hustisya para sa pamilya ni Mr. Antateco o kini no mo gyapon no balik gyapon ta sa paghangyo sa katawan na ugaling man dunay ilang nahibawan ng mga lead no bisan pa man nga nana sa mga dool na kayo nga information ang Mm. kapulisan but kinahanglan gyapon no nga Lagi. voluntaryo ang mga labi na kauban sa trabaho Mm. katuda yung mga kaila sa biktima kay naaman daw no naa daw ng mga lead nga pwede makahatag og dugang information sa mao nga insidente. Istorya man si Colonel Mm. Olanday no kabahin ana no so Okay. far wala pay gingon no kay maghulat po na si Mayor Clarence kung sa may kana mangganing maayo nga buhaton no kay mas ang kapulisan man dunay mas labing kahibalo labi na sa mga estratehiya unsaon pag kani mga reward money no kay Mm. naay disadvantage kuno gihapon ingon ana ay kay basin di na inon masulbad ang krimen ug walay reward money ba Lagi sad. no muna nga naghulat ra gid pod si mayor no sa advice sa kapulisan kay sila man gid ang otoridad nga makapangitag pamaagi unsaon kini nga mga estratehiya nga masulbad kini nga krimen pero mayon kag support no kanunay naa ang suporta ni mayor no para sa ilahang operations no logistical support no kita kay na nga halos tanan mga kaning stations nato ginapatawag gina ni Mayor Clarence Oy every quarter mangani usahay di ra maabtag quarter naagi na sa opisina sa atong mayor aron gyud nga masiguro nga luwas ang katawhan no consider gihapon na sa kapulisan nga isolated case kay do naman ni personal na nga bangi no Mm. sa siguro sa diya sa sulod sa niya pero dili man gud kini makaapektar sa kanang katong lihok sa mga kriminal sa kinatibuk-an no sa katawhan no dili siya ingon na threat no pero nakadaot sa imahe labi na sa peace and order nato